And kaning pag dili pagbalos, miyon ko nga dili lalim. Kay lagmit nabatasan nato ang pagbalos gyud. Kay nagtuo ta nga sa panahon nga mobalos ta, nagtuo ta og nidaog ta. Kana bang murag pag mobalos ta, ganahan jud ko mobalos ang dawana kay para di jud ko ingnon nga pildi, di ko ingnon ba nga itoy o lugi o mo gini ato para dili ta malabuan mobalos ta. Pero ang prinsipyo sa Biblia, ang pagdili day pagbalos mo'y makapildi sa tao nga nagbuhat nimo di maayo. Ingon siya daga ang dautan pinagi sa maayo. Sa to pa, ang maayo nga itong gibalos mo'y makapadaog. Kanang mindset nato nga murag nalugi ta, itoy ta kay inaana ta nila pagbuhat, dili di ay. Kay kung imo day buhaton ang pulong sa Ginoo, sila day mo'y luoy, kita mo'y nidaog di ay. Inaana day ang pagpildi sa dautan. Ang dili pagbalos makapildi day na sa dautan.